Nang bergerak now. Ila ba mo ani dulu? Ini ba? Ila mo ani? Ang nagitawag kasoy na dire sa mo Susan lago ni karon. Ya. Dire na mo gi isan lago no kinaya gihimo papa nga si Henry improvise ra ba. So dabdaban na to na sulukay karon so ako ipakita sa inyo ha. So kini siya naraman dire do ulang kuan punuan para dito. So ato ni tan-awon karon. Or ni siya tanan no. Bali kana siya nga punuan no. Sugdan na ni karon. Oh. Nakuha ni mo. Technique mo na yun kuya. Layla, you need to go. Ano, sugod nagkuha niya ang duga o musigar na siya. Yang kana yang aso na medyo murag isog kayo. Isog kay naong ba? Ang kuya na po mo. Kuya manimo. Lukay ra tud gamit diha. Layla, let's go. Your mom will be late. Okay, your mom or something. Layla, I will be back. So karawo na nimo perminite para makuan gid siya mga tarong gid siya. So dire ra nas duoling kuan. Kasoy punuan. Kailam siguro mo ani. Yang iya dahon niya. Dia mananigas na ka. Ikaw man ang gwapa dito. Sigara na siya ron taon. Kaya medyo dili ang kayo kusog ang kayo. May aso niya o isog kina ba? Isog niya o. Bantayanan na nani mo siya kay kung sobraan kapag kinainig siga na niya, musiga man na karon totoo ng kasoy na. Siga na siya makakuha nagkayo. Muna tong first batch na kinapamanan na yun. Sud silupin. Una. Ora na diha nga punuan no. Gamay ra nga punuan kay kusog na kay siya mo aso. Karong tataod siga na na. Himura na siya karaw-karawon dulo kay masunog man na siya, maitom ba. Karon taod kung mukuha na siya musiga na siya. Ya, dapat di mo ginabantayan kay kung sobraan ra po naka pagod ana. Di na mo makaon mapagod na pilang unod ana niya. Karaw-karawon na nimo. Sigar na ron to tao daw.
kusog na musiga kana iya makita niyo kana iya murag kuan niya na ba tubig niya na bitaw. So kung butang na sa inyo panit malato imong kuan panit anang bro siya maluto imong panit ba. Hindi na gamit to kanang sin no na siya gihimo para lutuanan ba. Ay mo makita no medyo kuan na siya. Gitum-itom na. Hinay lag kalayo. Karawo na naman siya pero may kikusog na kigaso. Bahaw lang kaya. Bahaw kigaso. Ato na pabuton ka na di ba musigi na ron. Kana yan duga niya musiga na karon. Napaong mo na mo kayo. Hinay man na to ang kayo. Now, brown na siya kana hapit gyud sa musiga makakuha na siya gayo karon ah. Sila ab gina. Ito na nisiga na. Hello. May nagsiga niya na imo gina siya bantayan na. Classmate. Kay kusog na siya guan. Pwede na siya nga mo na gamiton sa mo kusog na siya siga ron. Kaon na lang. Let's cover your mouth. Let's go. Na kusog na siya oh. Pwede na ka na imo kanon. Pero karawo na nimo siya. Na. Pero karawo na nimo niya dapat bantayan gina nimo nga dili gyud siya ingon maitom kayo kay kung maitom bugi na siya hindi gina nimo makaon ihang zone. So taga probinsya ni aw hibaw gid ani nga mga diskarte ani. Ang uban og taga syudad ka o kator man imong kuan na daan gisud na sa sudan ng daan pinanita na ba. So ako ipakita ninyo sa kuan na ni process gini ha. Now kusog na kayo. Mura na mo sige karo-karawo na nimo nya init kayo. Na papa man mo nagkana na nagkuan luto. Now kusog na kayo. Giyabo doon na dayon kay para dili siya mapagod ba. Para kuan na diha para mapaong na siya kay ug mo to pasagdan ato masunog ito siya tanan. Gini pa pilom pa nimo ani. Katingan to paungon dito siya kay para na oh. Kung imo nung siya pasagdan kana itom naman na kana siya sakto na gini siya ingana oh. Kay magkadugay mo ana mo gini siya kaitom gi kayo. Mura na siya papagod na gid ba nga madugmok na siya. Inang diskarte ana. Iyabo dayon. Kan batch na dayon no sunod. May manene kay kinayo. Init naman siya daan. Init naman na kayo, init na siya daan. O kinahanglan gini siya ibuwad ninyo ihan ninyo sanlagon kay di man ni siya lain man kini siya iyang unodan kung dili ni siya mabuwad balay ipakita niyo sa init ba nga magaay bitaw ka siya. Kung sa kuan pa kanang murag tibog na kay ba. Okay butang ni pa? Ha? Atay butang din na. No kay init kini. Nyurot na? Nyurot na na? Ato na i-urot na to ba? Gani na mo na. Ya pagi kuan na ng kuan dito.
kayo. Ito sa naitapo ka na araw. Ay, kiniuban nga dili pa kayo itom. Medyo kuha ni siya, gahi pag na siya nagdukduk ni napay brown no. Kini nga na yung sakto, kini nga na yung makita na ito na yun niya nagdukduk. Kay napay ko ano, sunod ang second batch og sugda na. Pero waiting man atong first batch dito, kini na sunod. Ay, ra na eh. Dali ra na kusog ng kayo oh. Nagsiga na karon na impas ni wala sugod nagsiga oh. Kusog na mo siga yahang duga na. Ano bagrak na. Sila na. Kusog na yun. Kusog na yung musiga yahang wan duga niya oh. Murag uwil ba? Ora ni mo karawan din no, buto-buto lang. Grabe. Huwag impirno. Terus grabe, suga na eh. Yabo na yan. Hose pa, hose. Nah, impas na. Round pa ban? Pabugnawon din na siya dayon ay han mo dukdukon. So kita na ko ninyo. Sugda na din dukduk ko. Ngani siya mo na yahang kuan. Bali napagini siya kaniya panit nga kuan pagini siya. Kini nga panit. Una kuan silbi kana yahang shell niya mismo. Kuan. Kini siya oh, tibuo kayo. Kung di kayo ni siya uga, nga pagkabuad murag mga kabungkag ni siya, kanang humok kay siya ba? Luno, dili siya hagtik bitaw. Ay nga na oh. Kini oh. Kini mo pinakakuan kayo kay mo na yang kabahang niya oh. Kanay. Waon pa na nimo. Ni siya. Waon na nimo. Muna siya nga natin mailhan basta na buwad di siya insakto. Kaya yun. So muna siyang purma niya. Kaya inyuhang mapalit na sa mga mall nga isulod na sulanan. Ipanitan naman to siya. Mainganin naman to siya purma. Nya hybrid lang to siya nga kasoy kidagko. Testingan na to be. Kina siya oh. Testingan na to. Goods kayo? Kini raw bagol ra gigamit, pwede na bagol kay kung bugat ta sa gaayo ka buak diretso ang kuan. Kini nga na ako ipakita sa inyo ha. Kini nga na yo. Kini luto ra man ni siya. Kung napasagdan ra to nimo siya nga siga kayo, kusog kayo, kini siya nga na yo. Maitom gini siya, maluto apil ba? Mapagod gini siya. Mo na nga bantayanan gyapon nimo, dili nimo siya pwede pasagdan ra ba nga nagsiga bitaw. Mo ting gibuhat gani nga giyabo lang dayon kay na may chance good nga makakuan. Pagod ba? So niyan no kung magtiwas og video ha kung mahuman dok-dok eh ang tabang sa kudok-dok. So mo ni tanan mo nakuha oh. Ito tanan so pero mga kabang oh. Nahuman naman na mo kuan. Ganyan lang oh, yung mga panit yapon niya, pangkuan yapon ni.